From this, nga murag wakwak, nga kaluparon, ug pako na lay kulang, to this. Magpariba na gyud ang kuan mga my loves, ang murag wakwak. Tubo ato. Ano magugod ka gidong? Muli na jud ka. Nako magkasalamat. Sa lain gidong ta ko makapariban. Ay gani kay naka-abre ko sa kuang min account. Nakit-an din ako imong post. Agoy, murag nakauli na gid ay. Kani mag-customer dong kay kumuan magud sa agi ba, sa lihok pod. Kaya na mag-iban nga magriban, hala, ana-ana, alam niya, ba't na siya nakabalog? Iyahang customer kay, sakitan na kaayo. Mabugat ako ni magpira sa O gani, ako kapila ko doon nga, kay kasado nga nakapariban ko. Napaso dyan ako, magtrabaho. Nalay kwarta, kada tuyo, dyan mo rin magpariban, basta yung aning mga buhuka. Lagi na kay doon. So dili naging ko may mong wakpak. Di na ko kaluparo na ni mga my loves. Ako ko yung buka. Nakurat ko pagkita ng kaniya, magbuko sa tik. Ano po, kayo. Na, lagi. Nora ako ah. Kung patawa bro, dito ko. Na, tama. Paglantar ako. Eh. Yaw, tasan tayo. Ako nga anak, gani dong, nakulot na kayo ng ani. Muna ka apa lagi sa kuluton kay una jud nas tumbangan. Lagi. After 3 months sa klaruhan na kayo. Saan mo? Ano mo gini-realite? Ang mga kuluton. Dili na siya yung kulot dong. Kuan, lagi siya ba ka nang ingani bitaw? Kasi Pagpag. yung king kayo. Oh. Hindi para sa mga naging-king. Akong videographer mga my loves kay dulit kayo. Excited ako mga my loves. Usay ko ano ni dagway. Kuya pon, lapad. Kani day siya mo gini siya tigriban sa kong buhok. Mo gini siya sige pagwapa. Shout out, shout out. Shout out kay Kuan, Jason Alandroque. Kanang account na nasa screen, mao na siya ang tigpagwapa sa akong buhok. Naguol ko ani kay nawala. Katong mga nakailan ni Jason na naguol pod kay wala na yung ribanay ninyo. Lipay na mo kay naana, kahuli na gyud. Teka lang, kinansyot ako dong. Asa naman ka nung sa room, sarado naman eh. Ako Manila, aray ko. Manila po, nalay ka ron. Sa suban, pariban sa kuwan. Ako mag-ilang, ala sa mo sa kuwan. Kaya dugay po po ulit. So watangin ninyo mga my loves, so sa resulta ano yun niya. First coating pa siya. Nahuman na gid ang first coating mga my loves. Taas-taas ra bagid niya akong buhok. So magpaabot patag mga 40 to 50 minutes ana or mga 1 hour. Nakita na gid akong lapad nga nawong puri buyag. So nawaswasan na gid siya mga my loves. Ayon, pamalhon sa. So akong buhok mga my loves, tama na gid ako niglubot. Taas na kaayo gid siya. Nya diri na mo pariba ni Jason kay affordable ra kay ang presyo mga my loves. Amo tug mag-promo siya. So karon ga promo siya karon mo nang naka-less ko. Affordable gid kayo siya mga my loves. Imong ibayad worth it kayo kay lami kay siya trabaho. Pang kuan gid siya pang dagkong salon iyang trabaho. Dili ka magkapuso-paso. Mo nang kada tuig bitaw jud mga my loves no diri gyud ko niya. Sana lang gyud ko'y kwarta ibayad. Pero wala gani na mangagdag sa gyud. Agwantahon sa nang mura tag kaluparon bitaw pako na lang kulang. Mala na gyud mga my loves. Baga kay kong buhok no. Ni mga my loves. Mura ni giingon. Sugod na gid ang tiis ganda kani si Jason. Nani siya shop dito sa Malanoy pero na temporary close sa niya kay kanang reperuno niya. Nindot niya salon kay aircon gihapon pero sa karon apa siya sa balay nila nagriban. Kasi matingala mo ba nga naarami aning ilahang balay pero nagi na siya salon nasa Malanoy sa Southern Luok. Habit ang ginuman mga may labit na naman yung first coat. Dayon, mag-apply na mi og second coat. Applyan na ni siya ikaduha. Uwi kayo tong buhok no, basta magpariban. So nag-apply na gid si Jason sa kuan mga my loves sa second coat. Humot na gining ikaduha nga coating. Diba, naklaro na gid ako ang lapad. Diba, mga my loves, naklaro na gid ako ang lapad. Tataas gid ay sa kaayo. Pero gani. Charan! Thanks dong. Nagaan na gid akong pamate.
nariba na gid mga my loves. Salamat dong. Salamat kayo, salamat. Nana po yung next customer oh. Taas ka ayo. Taas na dami mga my loves oh. Oh. Dili oy mas baga ko. Mas baga ko dit. Mas baga ko gyud.